Nangalunod ug nangaguba ang 12 ka mga motorbangka sa Caubian Island sa Lapu-Lapu City tungod sa bagyong Basyang. Samtang bisan pa man sa pagkanselar sa biyahe sa kadagatan, ubay-ubay gihapon nga mga pasahero alang sa Olango Island ang midagsa sa Angasil Port. Si Luan Mirundina sa report. Wa na'y nahimo kining mga mangingisda sa Caubian Island kundi ang paghipos na lang sa ilang mga sakayan nga nangalunod ug nangaguba nunod sa nasinating dagkong bawd pasado alauna kaganihang kadlawon. Ang Pag-asa una nang nipahimangno nga posibleng masinati ang storm surge samtang nagdanga-danga pa ang bagyong Basyang hangtod nga makalabang kini sa Kabisayan. Matod ni Caubian Barangay Councilor Kathy Meyers nga samtang ubay-ubay sa mga mananagat sa Caubian ang nakat-on human nangaguba ang ilang mga sakayan atol sa bagyong Verbena apan may pipila gihapon ka mga mangingisda ang nikumpiyansa nunod sa taho nga Southern Cebu ang posibleng maigo sa bagyong Basyang. Ang more on mukuan mi kung specific ari na dapit sa north of Cebu kay murag mo agi gid dapit sa may hawig diya sa may isla sa Caubian gud. Sagad sa mga nangaguba nga mga bangka kadtong gipwesto habig sa open sea. Samtang kaganihang buntag, nag-apod-apod na usab og mga relief boxes ang barangay ngadto sa 648 ka mga pamilya sa naasoing isla. Mato di Council Mayors, sukad Martes pa wa kapanagat ang mga taga-isla sa Caubian tungod sa dagkong bawd. Nag-advise nami nga nagi-activate namo ang BRT sa barangay nga monitor lang jud katong mga prone kay sa storm surge nga mga balay. So wala lang sa evacuate lang sa sila diri sa gym o sa kuan diri sa school. Sa pikas bahin, bisan pa man kung gipaubos paghihapon sa wind signal number 1 ang tibok lalawigan sa Sugbo, ubay-ubay gihapon nga mga pasahero alang sa Olango Island ang nidagsa sa Angasil Port sa Mactan. Ang mag-inahang Julie ug Jason Villahermosa sukad kaganihang alas 4 pa sa kadlawon nagpaabot og ferry nga masakyan paingon sa Olango Island. Schedule sa confirmation ni Jason karong hapon sa simbahan sa Santa Rosa, busa na masin gayud silang makasakay paingon sa Olango Island. Kaslunon si Jason sa iyang girlfriend karong Abril, busa mahinungdanon nga makonpirmahan na siya. Pero dapat sayo pa, dapat tuan na unta mi dito kay para sa ilang exam ba. Ako na murag examen bitaw sa simbahan. Ana ba? Na sila'y kanaansiranan dito ba? Ya. Mao lagi na tanggong mi diri. Watuwat lang mi unsay advice sa Coast Guard. Kay nag-anam-anam og kadaghan ang mga pasaherong nidagsa sa Angasil Port kaganihang buntag, may mga personal na usab sa DRRMO ang nisusi og nilista sa mga pasaherong posibleng ma-stranded. Sa ilang ihap, kapin sa 70 ka mga pasahero ang nidagsa. Nabuhian og paglaom ang mga pasahero kay ang ferry nga taud-taud nang nidunggo sa Angasil Port ni panaog man sa damyo niini ug may personnel usab sa Coast Guard ang naabot. Apan napalaw sila kay gihipos ra usab og balik ang damyo ug wa sila tuguti sa Coast Guard nga makalawig. Busa ang uban nanguli na lang. Gipasabot sa Coast Guard ug sa mga personnel sa naasong shipping company nga ang presensya sa ferry dinhi sa Angasil Port wala nagpasabot nga adunay biyahe. Gani nag-take shelter kini ngadto sa Hilton Wharf ug nianhi lang kini sa Angasil Port kay mopalit og pagkaon ang ilang crew. Namagutay signal number 2 ma'am nga gi-issue sa Pag-asa ma'am diri sa Cebu City ma'am. So all vessels ma'am na within this area ma'am is bawal kita mo biyahe ma'am. Bisan pag duol pa ni diri ma'am kay makita po na to ma'am nga medyo bawd man pud ma'am. So karong adlaw wa gi biyahe sir. Wala gid ma'am. Until further notice pa na ma'am gikan sa Pag-asa ma'am. Gisusi usab sa Balitang Bisdak News Team ang Port of Punta Engaño ug gikanselar usab ang ilang mga biyahe. Gani ang ferry nga didto sa Angasil ni pasalipod una didto og gigaid. Apan nabantayan namong aduna gihapoy nagdiving habig sa Barangay Punta Engaño. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.